Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Klaro na lang, nakagusto si Ma'am Girly kang Aida. Ha, klaro na? Ama buang ay. Ha, buang bitaw. Tumboy ka na si Ma'am Girly. Gwapas Aida. Natural, magkagustuhan din na sila. Mga buang. Ma'am, ayaw sila tubayi, Ma'am Girly. Ayaw ko ganiti, Aida. Ma'am, ayaw lang lagi. Kasit! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops Why di ka mo duwa na ba'y kintoy? Baya Agapito. Kaya sa baya. Ako rin tiwaso na akong giduwa. Galasan na ni mo bay. Padayon lang sa imong pagduwa bay. Ay, mauwang po kayo ba yoy? Oo, ko taon. Nalingaw pa magagduwa, ipadayon lang sana. Ya. Okay ba nga? Madugay ko guman og duwa ni. Gasus. Okay na ko. Why problema na ko bay? Dibuan lagi kag bauli Agapito. Diin ka man. Dito ko sa ilang ng Basilya, Lala Dolor. Nakigduwa na sa Ganglintay. Dili na buya mo mga bata Agapito ha nga magduwa-duwa pa. Duwa man sa cellphone ang giduwaan ni Bay Clintoy. Lala biya. Luoy mo Bay Clintoy. Nga man apo. Nihangyo siya nga moduwa sa akong cellphone. Akong gipahuam. Paskang lipaya. Lipay kayo siya lalaro. Kay dugay na kuno siyang wa makaduwa sa iyang cellphone. Awaday na sa cellphone nga nang huwaman ni mo. Do naman pero iyang gibaligya. Ay, luway ayo niya. Anong gibaligya man niya? Aron iyang ipalit niya pagkaon lala. Ano siya? Kadto kuno wa na siya lala, wa na siya panad inipikto ba. Gutom na kuno kay siya. Nahurot ng iyang pagkaon nga gidani ni pikto para niya ba. Gutom naman siya. Mo tong iya diyang gibaligya ang iyang cellphone. Oh, luoy tuod siya apo. Magmama nam ko ni mo lala noon. Mao nga ako siyang gipagamit sa kong cellphone. Lipay kay siya, lipay lagi kayo. Dugay naman siya kunong wa makaduwa og paborito niyang duwa. Ako na nang ihatag ni Bay Clinton ako cellphone. Naluoy yun ko niya lala. Ay, ayaw ko pananghiri ay. Ato pananghiri mong amahan. Oh, ihatag lang anak. Kay palitan di kag bago. Ha? Tinuod ka pa, Rinaldo? Oh, tinuod. Sige. Akong atuon si Bay Clinton sa ilang ng Basilya ug ako dining ihatag ang cellphone. Wa man din ni Sklintoy Agapito. Ngano nangita man kaniya? Di ba din ni man kaganina? Unang Basilya. Ha, hindi siya. Ay, gisugo pa na kog idibol. Waton na ko siyang nang Basilya ko lawaton, oy. Importante ba nang ibong toyo niya nga nibalik man ka dinhi? Oo, nang. O, malipay yun ni si Bay Clinton yan eh. Dugay ko ng Basilya kay. Ay, Yaman na malit. dali ay. Bay Agapito. Yan bagay ka. Oo. Kay doon ako ihatag ni mo Bay Clinton. O ba? Dalang mantika ng Basilya. Ay, salamat ini Clintoy ha. Adya sa mo kay mag-ready na ako sa tong ibaligya Clintoy. Kinang. Bay, malipay yun ka ani. Nga naman Bay Agapito. Kanya. Bay, sorry bay ha. Kay di sa kumuduwa og email bay kay tabangan pa na ko sinang Basilya sa iyang magparinda. Di sa kumahuwa man ng imong cellphone Bay Agapito. Dili man tika pahumon ani Bay Clinton. Unsa? Dili tika pahumon ini. Imo na ni o. Say, Imo na ning ako cellphone Bay Clinton.
Usa? Tinul ka bay? Ako ni cellphone bay ang pito. Wow! May cellphone ako. Salamat na yung agapito ha. Nya, wala kay cellphone bay. Uy, sos, kabalakan mo. Palitan ko bago ni Papa Ronaldo. Maba, salamat kayo bay ha. Salamat juga kayo bay. Dali na manglakaw na ta. Ay, maayo gud ka ning atong desisyon ding. Ay, pastilan ikaw. Mauna ni ang sakto tang buhaton iyay. Aron dili tama among. Gawas pasad, mao kini ang nagustuhan ni Undo. Maluoy ko niya nanding nga posasan niya sa mga pulis. Na, magdrama yay. Ayaw naghingus-hingus diha kay matakdan ko. Ikaw ba? Hain man ron si Undo. Ito na sa payag-payag. At ito na siya nito maghuwat sa mga pulis. Unyag sukit-sukit ron tagmaayo ding. Unsa may atong ito bag. Ang ino na ito nga. What? Akibaw nga. Kriminal po dahil siya. Pero, nagkakita mo tas pamantalaan nga. Naluta man dito ang yan naong. Ay, luyag yung Undo ding. Nan, di lang tamang nga ito sa merkado. Ano ni sulti na ito ang bahay ni Undo? Ha? Iyay! Ayay, nalingaw naman kagduwa diha Clintoy. Samantay ni, dili lang sa tamaninda kay magduwa lang ka diha. Maninda to ng basilyoy. Kadit sa kay, ako lang tiwason. Una na lang ko ni mo Clintoy. Pasa lang niya ko. Ay, kuyog to ng basilyoy. Kunti lang ko duwa. Yes! Paper! Yes! Paper! Palitame. Ay! Ay! Suki! Ikbo ko! Ay, usay lang. Saon naman namang daghan. Ah! Ihaling! Ihaling na! Hala niya. Ay, dara! Abe, ambe. na! Ay, salamat. Bayad Baby. Ah. Salamat po! Okay. Yes! Paper! Yes! Paper! Ding. Awa. Naagihapon sa tubangan sa pamantalaan na luta ang dagwang Undo. Ay, pasilan. Siya dito kini. Wa, naiduha-duha pa. Nya, Ding. Onya. Nara, doon ni Mercado ang opisina sa pulisya. At ito, Pinal na ba kini? buhay pa tayo. Oy, wag pa ta magpinal. Eh, karaang joke. Final na ba kini? Aw, final na, oy. Tana, yay. Ay, katapusan ko na kining kaligo din sa sapa. Mingawon ko ining tapita. Mingawon usab ko nila ni nang iyay og nanding. Nga mo'y nagatiman ako. Mo'y nagpakaon ako. Ay, kung sa may resulta silang pag-adto sa mga pulis, dawaton ko kini sa kasayon. Muampo ko sa malinawon. Nandeng, nagsakay tayo ng sakyanan sa pulis aron ubanan sila sa pagdakop kang Undo. Ay, kalma ka na lang, yay. Kalma lang, yay. Kay duhan na tang makuyapan ini. Nagkurog sa paya ko. Astilan, Ginoo ko. Ayang itogot nga magubot ang pagdakop kang Undo. Mag-ampo lang tayo, yay. Muna ko kaligo. Mag-ilis na ko. Kung mabalik ko sa payag-payag, adto ko maghuwat sa mga pulis. Iyay, mauna ng dana ang
paingon sa ato. Oh, Nanding! Ay, Kakulba ba ini, oy? Magigahigda lang una ko din eh. Ginoo. Karon nakailan ako nimo. Hinaot unta nga mahatagan pa ko nimo og chance nga mabuhi. Pero kung unsa may imong hukom, dawaton ako kinakasama ko. Dunay sakinan nga mihunong. Sakyanan sa pulis. Sila na kana. Magpaabot ko nila. Wa sila kumpiyansa. Daghan sila. Anak ko ka na og Nanding. Una diha. oh, yay, oh. Dali. Duwaton di kayay. Dali. Nang iyay. Nang Nanding. Salamat kayo ninyo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!